Hi guys, magandang adlaw yung tanan. Diyan ako sa family house na uli na ko. Kaya desang adlaw dito mo ko ila-ploromi. Nandito ko sa palizahan. Tanawan ninyo ag bunga guys, maamis lagi mo sa kadaghan. Nalahi pa ni. Dapanis ka na buwan. Agaban gali, wa pa nangatay. Kaya mga pa ni pagpangatay darig sugod na. Sa ag bunga grabe dighana ka aju. Na? Bahala nang gaban diha nga gipang tanan na kay sige kog balik-balik sa garden. Pasensya ra mo kay mao ni ang kalipay. Muwari ko sa garden mo agang stress, malingaw ko. Saan gud nga ganahan ko sa garden maglibot-libot. Malingaw gud ko magtanaw sa mga bunga. Sa una ra jud ko hilig og garden. Aga alam ang garden sa una, di nga ni kadak-en. Kay katong sa una ako ra ba magbugwad. Diya karon kana mas kuya, gitabangan ko. Hindi kadako na siya. Dapat na ka hala. Hala. Na masirang nako. Makalipay may kaso. Na. Nagana jud. Kani kadaghan man ni. Si Kuya Ajo rin ni magbaligja. Nagibubuan ng kuya, hala. Tagabos kay nangumbapit ng kadug mga bunga ya, anas nga. Nakaputos kini ko gahapon og kuan. Nagatos ka puto, purot. Nadaghana ka Ajo. Kani tubig agi kani sapa. Nagamit ra may gutter pump. Ganay buong timbabo. Hala yan na. Wa man kaligo na dito. Baway kog ligo tati. Di lagi pwede yung pahaway ligo kay nilad. Basig tok buntag ha tatiri. Simba ko day. Tok buntag ha tatiri. Simba ko uy. Di ah. Nagana ka tibong oh. Layer na si Agi. Hala makalipay ka Ajo. Buntag ha tatiri. Kibang putos ni kayarong di pa akag-ud. Pero na ibang ud nga makapaak di gihapon. Mga wise pag mga ura. Ha? Hindi nga gajog ko. Libot-libot ako dani. Tingnan ko basta na ako sa bayog mahapon na. Ari ko sa garden maglibot-libot kay malingaman ko. Tawag ko tatiri. Sa una katungwa pa ko gibati. Nagtanan pa ko kamuti daning pisuha. Da pag-abot na nga nanagibati. Pahuway na. Pag-uli ni kuya, katong pagkahibaw ni dya nga kanin juta ako nang napalit. Ingon siya nga amo ko nung gardinon. Kaya sa una nagtaram-tanong marami dari. Pero wa pa to naman napalit sa amo pa tong igagaw. Karon kay napalit naman ning decide si kuya nga isang gardinon kay sayang kuno. Dapat siya nakuha. Nakuha na. Hala, daghana jud. Last nga harvest dani das Merkulis Santo. Salamat sa Ginoo. Pasensya na laman dun sa di ganahan sa ang video nga ingani magsurusuri ko sa garden. Basta ako nalingaw ko. Hala. Ang kalingaw nga si Gazo. Ha? Ug may simba na si kuya na harvest daning mga bunga. Isa ko nung dadan sa ubay. At ni sa baligja. Ug mari ko sa garden si Panda po nagaban-uban. Kanas Panda kay magbantay man na dari. Pohon og madagnas na ning palidya. Tamna na po ni siya og batong. Nabos sa Kazo. Sa Kazo. Namingaw mi dari kay sinanay tatay nagbakasyon. Tapos balin siya. Uy, tapos dihala ng babit. Diha makakazo. Hala. Tapi orang nakuha. Wow, mamurds. Parang ka mamurds Kazo uy. Hala. Napay duha nang gitapad. Agsa. Gamay-gamay pa. Karang sa siguro ko hakon kay gamay-gamay pag usa. Daghanay bunga dari dapit Ada nang babit jud. Daghanay bunga. Des naagi di pa ngani. Katanong harvest ko. Karong grabe ra daghana hala magkakurat. Ha? Hala, namiya ka Ajo uy. Mong tabang kog harvest dani ugma. Salamat sa Ginoo kay pabungog daghan. Tapos isa rin kasabit ni kuya kay mapakag kung siya nag-agi. Ha? Dapoy duha Ha? Duha na tong duwan. Dako na sila. Tulo di ay dapat isa. Dapat boss. Na nang bitay.
Ag nakarelate na nga malipay makakita daghang bunga. Katora siguro pong hilig o garden. Pero ba man din ang kalingong i-vlog kay naram ko bay. Ug mao to ko sila programi at po ko ila programi mag-vlog. Mao to ko sa Valencia at po ko sa Valencia mag-vlog. Di man ko ingog magsuro-suro bisag asa. Na, nangibitay. Na isa. 2, 3, 4. Akag kuha na ugma. Sa aura ako hilig o garden. Naundang ralaman kadtong diyan ako gibati, wala ko mag-garden dito. Malinga jud ko basta mo argos palijahan. Nalipay ko kay gigarsihan sa Ginoo, isang ipabunga og daghan. Narka Di gun ha ma, takbo. Ana ko haon na ugma. Daghan iblig jud ugma oy. Nako ta adu jud. Nakahimsog. Kani kay pinakagud. Og makay Domingo man si kuya na mo harvest. Ita ko nung dadon sa ubay. Si kuya mo adto sa Valencia, ako na pay mo harvest. Og daghan kaadyo ako pang dadon sa ubay. Kadaghan ko ni mamalit didto. Dari ko nagpalandong. Lami man dari kay bugnaw. Unsa ko mauli kay ganahan ko magtanaw sa mga bunga na nang bitay daghan. Mag-istorya sa ta guys. Naluoy ko sa igagaw ni tatay kay ilugan og juta. Sila gipangbahinan na sa mga tiguwang lagi sa una. Ag mga igagaw ni tatay, naana sila yung mga juta. Kagibinlan sila sa mga tiguwang sa unang panahon. Unsa karon, ag isang bahin, giilog, natingara siya pag adto sa isang pwesto. Kay gipangbutangan ako no mga muhon. Ag ilaha ko no, giilog na. Naluoy ko kay dari man ganihan, nag-istorya may. Nagilahin ko ng juta, gamay namin na salin. Naluoy ko kay imbis sila may lisid pa og kahimtang, sila panuhay giiligan og juta. Sila sa tatay, agilang lulo mautay dako og juta. Tuwa naman yung taliw na sila yung kalibutan, wa na ko kakita nila. Sa ang lolo og lula, wa na ko kakita sa side ni tatay. Wa rami mag-abot. Mawalagi nga naa sila yung mga juta kabilin. Kaning kabasakan daan ni at bang daris palijahan sa bus. Ang tagay dyan na igagaw pang tatay ka mo na isang bahin. Sa agam mga apod na may bahin sa ibabaw dito. Mapod ay mong bahin. At tapos kaya ibabuan na kalubihan. Naapod mo yung kuha dito banika. Maupod to yung bahin ni tatay. Wala may nagtanong dito kay ladyo lagi. Sa karon kay naan mas kuya. Si kuya man si hilig na ng tanam-tanam. Isa ko nung atamnan. Agjuta ni tatay sa daplin sa kalsada. Gamay ragadzid. Kana arang gitukuran sa amang bahay maora na. Diyan na sa ubos maora na katatay nga bahin. Diyan ka rin daan nga patag. Sa igagaw ni tatay. Bahin po niya. Dahil lagis na agi. Kagibalig dyan man sa igagaw ni tatay. Katong das naging tuig. Kaya ang gipalit ka sayang pod. Karon nagsakit agang dughan. Naluoy ko sa igagaw ni tatay nga close po niya kaadyo. Yung sumbong lagi siya. Nga na. Iya ko nung juto agi. Ilog na. Ang nakaapagad ko na kaadyo gikuha. Ang butangan ako rugmuhon. Nga naman gajud nga na may tao nga mangilig og juta. Una kahibaw ka nga di na imong juta, di man din mo ailugan. Maunang malaen jud ko ng tao nga muilig og juta nga di ijaha. Di jud ko ganahan. Ug mamatay tapuhon, di man ta magdag juta sa langit. Ako mayen kog adto ko sa langit, kadto man jud ko sa langit. Di sa padumuin kog adto ko sa impierno. Nalaoy ko sa igagaw ni tatay. Kay dang juta lagi giilog. Ngagluto ra bagad di ra badyan ang badalagi mo sa langit. Ag ata ra badyan juto nga magamit ug mamatay ta. Gamay ra kaadyo nga nara. Kana arang pasiguan sa lungon. Moro na itong magamit. Kanang dako nga juta ato ra nang ibilin. Tanan nga bahandi nga naa nato samtang buhi pa ta. Ug kuhaon tas Ginoo. Wa tay badadan na bisag usa. Bisan pa og napuno kas mga alahas. Sani parang iba nimo mga bahandi da mga milyones. Wa kay mada. Bisag sintimo inig adto na nimos langit. Maunang di ta angay mangilig og juta, di angay magnilaog. Kay kaning tanan nga naas kalibutan, di man ni ato sa Ginoo man ni. Kita mura tag saop. Kaya Ginoo jud ag tag-iya sa tanan. Naa di mga tawo nga gahaman. Gusto jud nila nga ilaw nagtanan.
agi gagaw ni tatay mangita do kun siya paagi di siya mosugot nga agjuta nga kabilin mailigan maglibag gud ko tawo kay ngano mangilig man mao na nga igagaw ni tatay nag-eul kay ngano kunong ingana ba nga wa man kuno siya nakalimot nga mao jud kuno tong juta ag kabilin pas isang amahan ang isang amahan na may gikabinlan diya siya anak mamay mosunod tingala siya kay nganong gikuhaan na nanay muhon gibutangan nagmuhon makalibag sa gabang tao kay bisag gibahina nagjuta nanay izahang pisto mangilig pagadud sa sikbit nga juta nga lain na puy tag-iza nga izar pang igagaw hindi maluoy para nakadud ba nga no mangilig mga zid nga di man ay mong juta kana ra ba jang mangilig grabe nang dakong sa Ginoo mura ra pud kada na og imong gikawatan ang Ginoo nang limbong na kada na sa Ginoo mao na nga di jud nga mangilig og juta kay ba na gud ka nga mao ra na imong juta unsa imo tong nga ilagan tong juta sa katapad nga imo ra pang igagaw imong ilagan ug na mo mga juta nga kabilin ug gibahin na mo sa izong mga ginikaran nga na ug kaysa tong izong mga kasikbit nga igagaw nga na adyo din so ilagan ang juta ug buot din mo na hanaon mura ra pud og Ginoo may imong gi limbungan di jud ko ganahag nga na nga mangilig og juta sige sala mailagan nga na nga mreg katurang imong bahin maimuha ra kanang gusto mo jud ang kunon tanan ug gusto ganin pud ni nga isang juta mo dako pwede ra pud ni inon tong isang igagaw nga ahla maning bayran nga na di kay ailagan mo nang moabot sa panahon nga magkasamaan ang loob na nanawan Tagalog na noon ko di lagi mangilig og juta kay ngilad ng ingana bisag unsa pa nimo kadato daning kalibutan na grabe agi mga bahandi daning kalibutan na daghan kaadyo sako-sako imong mga kwarta ug mamatay ka wa jud kay madabi sa kabuok ultimo imong sanggalat di na nimo mada agi mo kag moray mautos langit na basta ako nalingaw ko sa garden naluwi lang ko igagaw na tatay baka nagpahungaw siya ganiha nga gisakatan ko no siya basta kay nalipay ko sa garden room kay grabing nagkakadog bunga parang ka mamurds kaadyo nga palit sa liwat sa naghawin na unta lamdagan agana sa Ginoo kadtong nangilig og juta sa igagaw ni tatay unta makahana siya unsang gabi baron nga di mao agizang gibuhat mali agizang gibuhat para isa nang iuli tong juta nga isang giilig nga ingana di ni mao ingana siya isang iuli ra para way gubot ay ag igagaw ni tatay di kuno pud siya magpalupig mangita kuno pud siya paagi mauto pud siya kapitan nga na patawag siya hausazen di siya musugot og iligan ag isang kabilin mo nang iyampo laman nga baka hana-hana ang tagtarang isang gabi nga isang ma-realize isang gabi moingon nga hala di na mareto ang juta nakailig naman ako juta sa ang igagaw nga na sa ikaw ma isar pang iuli gaw mao ni pasensya na ansaon nga nakalimot man ko mao rinig ang juta di aja na manun ang kuning imo iuli na nga na ansa mauli na sa madong kabubuton kayo magdumot daw mga lisad ka adyo ni magdumot kay hapit na mabalik ka Ginoo pakabantay na bitaw mo sa atong panahon karon nga grabe nagkagubot daghan na nagpinatjanay grabe nag mga krimen diya magbut-gubot pa sus sayang ng oras ug adto na mas pagbinahalay kuantay kuan arkansi kaya pala makakadyo hi guys nara ko ipaila-ila rin jo new member of the family ari na sa bahay mo po anak ni Kuya Ajoy nagwapa no liwat ko liwat din ako pero gwapa pas bingbing Kitang duha. kuan ni anak ni Kuya sa isang karaang asawa si Kuya na sa asawa sa unang panahon unsa mautungwa na sila makasanabot lagi karon na pa sa ikaduhang asawa pero ajo kaguudan na agi mong papananay asawa lain pod unsa agi mong pangmamana na poy laing bana dapat malipay kada ana kay nga naman
duha imong amahan. Sa duha po dag imong inahan. Apil ko sa imong vlog tatire. Darin sa sabay mo po sa. Salamat sa Ginoo karami kaaba ring bari-bari na pud. Tulo na kaapo sila dari. Na Flexi, Aliana, Bingbing tulo na sila magsunong bagay. Tatire, wa maura tatire. Lagi na new member of the family. Gwapa ni Bingbing. Bing. Ah, Bing. Na. Ang gwapa ni nga mong kaliwa to yo. Asa ko ra mong tan. Tatake. Taas og ilong lumati kuya. Og ato kas pikas. Nakay mama didto na pagkay papa. Og dara kas pikas tapos kay mama na pagkay papa. Duha kay mama, duha pagkay papa. Hay kaso. At katong karaan ni kuya si ate na pa isang laing iniibig. Mao pa isang stepfather. Sa kuya po dahil pa ng isang iniibig. Mao pa isang stepmother. Dili pa kaso. Na stepmother, na stepfather. Mao noon. Stepfather, stepmother, may magkasama sila po. Lamilong kay naghitig tambag.